Adunay batan-on nga nag-atiman sa iyang tigulang nga lolo. Sa midagan ang panahon, giyasulan ang batan-on sa pagpakaon, pagpaligo, bisan pa man sa pagpalibang ug nagkinahanglan kini og atensyon. Sa kaadlaw, iyang gihangyo ang iyang lolo nga ubanon manglaag sila aron ma-refresh ang panghuna-huna. So iyang gidala kini sa nindot nga lugar pasaka paingon sa bukid. Pag-abot sa lugar nga wala ni tao og grabe na kalasang, gibutang sa batan-on ang iyang lolo ug nikalit siyang dagan pababa, gibilin ug gibiyaan niya ang iyang lolo. Hangtod sa unahan na wala ang maong batan-on ug wala na siya kadumdum kung asang agianan. Apan aduna siya nabantayan nga marka, binali nga gamayng kahoy ug sa iyang pagpadayon nakakita na pud siya lahi nga binali nga gamayng kahoy. Ug iyang nahinumduman nga mauto ang dapit nga ilang gipahulayan kaysa matag pahulay ang iyang lulo nagabali og gamayng kahoy sa kilid. Iyang na-realize nga nakabalo di ay ang iyang lulo sa iyang plano nga ibili niya siya sa bukid ug gituyo to sa pagbali aron nga ang iyang apo dili mawala sa pagpauli. How many times nga ang Ginoo imong gibiyaan? Kung ikaw nawala na sa saktong dalan, hinumdumi kanunay ang marka ni Ginoong Sus, ang kahoy nga napurmag krus, diin dito ni agas ang dugo nga nagluwas ka natong mga walay pulos. Kung ikaw naglakaw palayo sa Ginoo sa layo na kayo nga distansya, hinumdumi kanunay nga usalang kalakang ang imong buhaton pabalik sa iyaha.